tanano sa pagpanglingkod alang sa hamubo, sa atong pagpaambit, niining kabuntagon sa iyang pulong base sa iyang ebanghelyo. Una sa tanan, usbon ko, may buntag ka natong tanan. Palihog, ingna imong tapag, nalipay ko kay naa ka. Kay nagsayo ka, wala ka magpalit. Ito hinumduman mga igsoon nga diya sa ato ng pagbasa no, sa versikulo 10 na mismo ni Jesus Pablo nga mo kani among tuyo, gitawag kami sa Dios para sa pagpatunhay, pagmantala sa among balita. Sa ilang kapanahunan, maugyapon, dili layo, mausab sa atong kinabuhi. Kitang tanan, mga ministers, nag-alagad o nag-serve diha sa atong buhi nga Diyos. Mga igsoon, atong ebanghelyo ni ining kabuntagon. Nagisiyot kini sa kinabuhi sa mga disipulo. Sa ilang panahon sa una, gipahimangnuan sila sa atong Ginoong Kristo. Dili lang kanila usab gibilin po sa kini sa mga disipulo usab dinhi kanato na. Dili lang kanila og mausab kanato. Giingnan sila ni Ginoong Kristo. Kung gikasilagan kamo sa kalibutan, hinumdumi ako ang unang kasilagan niini tungod sa iyang pagbuhat, sa kabubuton, sa iyang amahan nga to sa langit. Atong hinumduman mga igsoon, ang kalibutan gihigugma sa Dios, musuguta sa dili. Kabahin kini sa plano o pamaagi sa Dios. Mao ginaang kay giingon dia sa Juan 3:16 kay gihugma sa ang kalibutan tanan ang naa sa kalibutan, pero ang mga katawhan nga naa sa kalibutan nga nakasulod dili gusto sa papaagi sa Dios kun mahimo ang pamaagi sa Dios ipaom sa pamaagi sa kalibutan. Dili man pwede ang kita amo paom diha sa pamaagi sa Dios, dili ang Dios atong ipaom sa atong mga pamaagi sa atong tagsa-tagsa kinabuhi. Sa 2,000 kalibo nga milabay, gituman kini ni Ginoong Hesukristo mga igsoon. Sa gingon ko na, diya usab sa atong pagbuhat sa kabubuton sa Dios, dili gusto ang mga tao sa kalibutan. Kung gigusto pa nila sa mga katawhan, puno unta kita diha panahon sa pagsimba, panahon sa mga unsa atong mga aktibidades diha sa simbahan. Tungod kay dili man nila gusto sa katawhan nga naa sa kalibutan mo na nga kasilagan gid nila nga gusto sila nga sa gingon ko na nga ipahaom gid nila ang pamaagi sa Dios ngadto sa kalibutan. Tanang mga aktibidades o mga buluhaton sa simbahan nga kinahanglan gid na nga diha sa atong kinabuhi ihinay-hinay labi na gid niining tuig 2024 no nga dasig gid ta diha sa adlaw-adlaw no nga unang gingon nasigog pamalandong dili lang kay isip tao no nga bula-bula lang atong baba niini nata sa sulod sa kuan kundi tistingan man ta pag diha tuta nata sa gawas bitaw sa tunata wala nata dinhi nga kulungan sa atong tigumanan. Tistingan ta sa atong attitude diha sa atong kinabuhi no. Tuwa nata sa atong gawas. Pero ang gusto sa katawhan nga nila ang pamaagi dili gusto sa katawhan nga ipahaom ang pamaagi sa Dios. Tinuod aniya kita nagpuyo sa kalibutan karon wala na magpasabot nga sa gingon ko na nga atong ipaom ang kalibutan. Hinumdumi diha sa atong pagbuhat anaa ang pagsaway, pagbadlong, pagpurian, pagtamay. Muingon man na ilabi nagi imong silingan nagapalibot ni wala gyapon wala man ka kuan, wala man ka mabag-o sa imong kinabuhi. Lain ning ang mga tao nga nasa kalibutan, labi na gyud sa imong palibot, bisan pa usay gyud sa imong pamilya, bukan gyapon
Kung pasimba-simba, wag akong kinabuhi, miserable pa, gubot pas lukot. Pero ang hinumduman nato, ang tao nga naa sa palibot ato, wala gina, mas daghan pa nila ang gitanaw ang atong sayop. Dili ang mga maayo. Once nga masayop ka sa na, natabunan na din ang mga maing gawi nimo diha sa atong pagbuhat, diha sa kabuton sa Dios. Sa atong pagbuhat, ana ang sa pagsaway, paglutos, kabahin kana, pagbutang-butang, ug uban pa, labi na kanato mga ministers o mga nangalagad sa atong Ginoo sa Kristo diha sa iyang simbahan. Gisugo kita sa pagbuhat, atong hinumduman sa makapahimuot sa Dios, musugot ta og sa dili. Nagingon diha sa bersikulo 20 nga wala kunoy ulipon nga labaw sa iyang agalon. Atong Ginoo Kristo nagpahimangno kanato karon. Labi na gid kanatong nangalagad ng mga ministers. Walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Hinumduman nato dili ta ulipon kundi kita ang agalon. Palihog ili mong tapad, dili ka ulipon, agalon ka. Ang agalon, kung agalon man ta, willing kita og andam, musugot o mubuhat sa pamaagi sa Dios kanato ug sa mga lideres sa iglesia o sa simbahan. Num nato nga diha man tistingan nato kung kita ang agalon dili ta malit. Kada agalon dili ta malit sa atong pagsimba. Di po pa simba nata. Sa atong hatag, agalon man ta, dili man ta dili mabutan. Puno ta kung labi na asa man mga ministers uban no. Kung kita pay agalon, nata sayo. Pagsugod, puno na ta ka pila ta ka ministers, multimedia, banda, dance, choir uban pa. Tungod kay dili man ta agalon, ulipon man ta. Kinon sayon sultion, pero lisod buhaton. Labi na kanato nga pamilyado ta. Pero gisugo man ta sa Dios nga walay ulipon nga labaw sa ikaw. Dili ta ulipon. Ato ginang panikamutan. Musugutag sa dili nga unsay time nga gihatag sa atong obispo 6:30, 7:30, before 20 ana ta. Unsay to ba mga aktibidade sa simbahan. Na mga labi na kay hapit na sad ang atong konsekresyon ni Father Dindo na atong nagkabangag-bangag na magpatawag ang atong pahina sulod sa simbahan kay wala hasta sa gawas ngilada kayo kay doon lang umaabot sa nga konsekresyon. May 4 na karon, June 18 kaduol na kinanglan ato gining mahayag-hayag sa ang sulod sa atong simbahan kay dapat mga bisita. Unang ay nung duman ako mo gina dili kita ulipon kundi kita ang agalon. Sa katapusan atong pangayoon sa Dios ang grasya ug ang kusog uban ang paglaom ang pagtuo diha sa atong makagahom nga Dios. Nagtuo man ka diha sa giingon diha sa atong hamubong pag-ampo nga siya ang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi, walay makaadto sa man kun dili moagi kanato. Ato ganapan kamutan no, dili lang taman na kanang taman lang ta sa yaw-yaw, dili uban na nato sa buhat. Hinahinay lang. Ining tuig 2024 nga kinanglan unsa ang mga requirements diha sa atong mga agad nag-serve diha sa Ginoo. Hinahinay ta nga dili ta magpalit. Kay agalon man ta, simbatag sayo. Ato pangayon nato ang grasya ug kusog diha sa atong makagahom nga Dios. Diha labi na gay sa matag adlaw-adlaw nga atong gihatag sa atong makagahom nga Dios. Mo atong ebanghelyo gihangyo ang tanan sa pagpanindog.